Yes mga day, welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo at diin magtukikili sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento, cause this is a free zone of our own public opinion. Mingi ang palibot sa ako ang tahaglog. Ito asing ang anilit mo sa natin ulo. Ratol ang kadaghanan sa magang ng ulbo. Naghihila kay sa gidangatang daw murag di impyerno. Di kayo na, kitilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Ibagtingan nga kung dunggan sa kalisang, nagkapuliki og alsa sa mga butaan. Apa na ang uban, nagpanait lang biyay, mga kawatan ng layak sa talipay. Yot kayong lantaon ng santo ninyo, samtang nagpahiti ang mga demonyo. Mga kalamidad sa atong katilingban, isa ka sa lupad, ilang pahimuslan. Di kayo na, kitilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Syagit sa nagduhiraw, ang uban daw na amang, bahalag mga pagaw, ug matikanggang. Buhato ng tanan, bahalag magkagidlay, magusa ang tanan sa pagtinabangay. Fire prevention man sa taga-Sugbo, pirming ipahinumdum sa mga bumbero. Mga kalamidad sa atong katilingban, ang tanan masulban kung mag-amping ang tanan. Kay di kayo na, kitilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Kaabag sa kanunay ang katapusang mga fireman. Aman di po magsilbi kung kita ay magkapanag. Kada tuig ang fire prevention, Manila talipan magnuan. Wa ko ilang itang dautan kung kita magkahiusan.